Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan? Diya, hinaton ta nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Kahibulongang mansyon. Ug salamat guys sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong drama. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang agta nga usari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. halo mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, adlaw karong Huwebes mga bata. O no, dili Huwebes, Biyernes karon mga bata. O niya kita sa hapit na sa matapos second to the last nato nga pagyaw-yaw nining atong asoy di Kuya Gulyat nga naguluhan kay bulungang mansyon. Apat sa dili pa mga bata mga kasama, tuguti nga ako sa ipawibaw taon ninyo ang among mga salida taon ha. Ani amo mga salida mga kaigsuunan sa karong buwan sa Agosto. Sa Pitsa 5 anata sa Alipata. Magkita tanyo diha sa Lipata ha. Lipata aming Danilya. Doon natin pasundayag diha nga bagong haon Pitsa 5 na mga higala. Bagong haon nga salida nga sinuwat ni Ate Marites Parba Albores, bagong haon kada mahigala. Magkita ta ninyo diha sa Pitsa 5 alang sa drama bagong haon nga ang sponsor ani mga bata mga kasama sa Pitsa 5 mao ang ER Adlawan Construction. Unya inubadan kauban sa KJ Construction ang bigi panag-iya ni Sir Johnson. Johnson onya Johnson nakini sa Lipata ming Glanilla. Sir Johnson Senados ang tag-iya ni mga bata mga kasama. Pizza 5 na sa Pizza City natay pasudayag diha gihapon sa Lipata duha man ni ang ilang gi-request diri nga drama mga bata mga kasama nya kita mo ay napilian gusto silang katawanan komedi
patukhanga ko day. Kay wapa kuno sila pagkita ng patukhanga ko day. Bisang taon-taon na ni mga bata, mga kasama, sige gyapon na mong pasundayag tungod kay makalingaw manggod ni kini ato ang patukhanga ko day sad kiniubos sa pagdapit sa KJ Construction nga gipanag-iyan ni Sir Johnson Sinados. Unya sa pizza 11 mga bata mga kasama adto sa kita silang Kap muna manatad diha sa Subang Dako, Barangay Subang Dako. Barangay Captain Kap muna manatad sa ato ang pasundayag nga naguluhan. Langit ka, kilat ko. O magkita ta ninyo diha mga kaigsuonan ha sa drama na to diha sa sa pangalan ni Subang Dako, Mandawi. Langit ka, kilat ko sa ato ang pasundayag din ha. Unya kini ubos sa pagdapit sa ni Kapitan muna manatad. Magkita ta ninyo din ha mga bata. Unya sa pizza 25 adto kita sa Dumanhog. Dito kita sa ilang konsyal amay-amay dito. Magkita ta nyo diha sa Bituon Dumanhog ha. Drama nga naguluhan, patukhanga ko day sa ilang konsyal amay-amay diha. Magkita ta ninyo din ha sa tanan na ito mga kaigsunan, labi na yun sa ato ang pinalanggang kapitan diha o sa tanang grupo sa ilang council. Salamat kayo! Okay mga bata mga kasama, anian sa kita sa ika-5 Huwebes ba taron? Birnes, Birnes mga bata. Ika-2 katapusan. Di pa, ugma pang katapusan. Ika-2 sa katapusang sumpay sa akong asoy ninyo mga bata nga naguluhan. Ang Kaibulungang Mansyon! My love, ano? Wa ka ba makauyon din Ani ka na lang ko din uban ako. Dili na ti ka iuli sa inyo. Till death do us part, my love. Dili na ko uli sa amo. Dili na ko kakita sa ako, mama. Dinhi hayahay kaayo ang imong pagpuyo, di ba? Naidaghang pagkaon. Mansyon ang imong gipuy-an. Way mo away ka nimo dinhi. Way mo daog-daog nimo. Way manghilabot nimo dinhi. Dito sa gawas, dito sa kalibutan sa mga tao. Daog-daogon ka lang. Pasakitan ka lang nila. Mga salbahe sila. Ug mao ka na'y dili na ko katugutan nga pasakitan ka nila. Tungod kay mahal ti ka moy, my love. Sagdil lang, awayon ko nila mga tao. Basta uban nami ako, mama. Mingaw na ko ako, mama. Luwi kay siya. Siya naman o sa amo. Unya, dili ka ba di ay maluoy na ko, my love? Biyaan ba lang ko ni mo dinhi? Ako na lang usa dinhi. Ang hinungdan nga nun dili ko mo gawas tungod sa mga pagtamay sa mga tao na ako. Mga wa sila'y kasing-kasing sa mga sama ka nato, my love. Managsama kita nga tinamay og dinaog-daog sa katawhan. Katawan og bugal-bugalan lang kita. Pero nga may gawas man ka. Ato ka merkado, di ba? Dito ta kita merkado. Katugani na naigun ko ila ate Marites nya kalit lang kusog hangin o kilat. Unya imo ko gida dinhi. Tungod kay tunay na kahunghong nako. Nga paatuon ko. Kay naa dito ang tao nga akong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Pero ako'y ideya nga ikaw di ay. Di ba di ko ni mo, love? Muy. Love, oy kay pinangga man ko ni mo. Kung mao ka na, mag-unong ta din my love. Dili ka na mo uli sa inyo. Muli lagi ko sa amo! Muli ko! Dili! Dili ko mo sagot! Dili pwede! Dili lagi ka mo uli! Anhi ka na uban ako sa mansyon. Mag-inunungay kita. Mahal ti ka, my love. Dili ko mo sugot ka imo kong biyaan. Suko ka?
Sika lagi mo mata. Suko ka nga moy-moy. Oh! Ah! Nasuko ko. Kay pungsanon kang mo uli. Ay, hadlo ko. Suko ka. Uli na ko amo. My love! Asa ka? Balik dire! Suko mama. Dili pwede! Balik dire! My love! Ayaw ko biya eh! Ayaw ko ko. Moy! Uli na ko amo. No! Dili ka makagawas dili sa mansyon! Dili! Dili ka pwede mo gawas dili sa mansyon! Nalain niya tingog. Muna monster. Pas. Kung naugagdan. Pas, moy-moy. Bati iya tingog. My love! No! My love! Gingnan bitaw ti ka ngayon pagbiya. Nidagan ni noon ka. Naoginoon ka sa taas nga hagdan. Please, magmata. My love! Dili na pwede. Dili ka pwedeng mamatay. Dili! Boy, anak, hain man itaw ka. Diyos ko, maluoy ka. Ibalik itaw ng akong anak. Nang Marta, ay pala may gilak. Ay, bakuta. Tikalig, masakit ka. Ay, kabalang ka. Na may mga polis o barangay tanon nga may tabang sa pagpangita ni Moy-Moy. Di na ko kapugadog. Kay grabe ako kaguulo kabalakay sa akong anak. Wa itaw to'y tarong kabuot dong. Tigalig binuangan tao to. Taon sa akong anak. Kaluoy sa akong anak. Sprigitik! Ha? Anhin lang sa ko sa inyo nang. Anong naikuyog din hig. Kanang nakaikuyog ba? Samtang wapa mo balik si Miko Moy-Moy. Ayaw na. Salamat na lang. Mangita di mong imong ginikanan. Nya, okay ra ka din nga ikaw rang usa. Okay ra ko do. Ayaw kapalakad ako. Tabagi lagi noon kung pangita ni Moy-Moy ha. Tabagi sa kong amo. Sprigitik! Unang Marta! Pakuta! Magampo ko! Nga makita na si Miko Moy-Moy! Seryoso ako sa akong hangyo karon kanimo. Akong hari. Buhi akin ning tawhana. Siya ang tao nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Dili ba? O man na imong gisaad nako. Nga kung itugyan ko kanimo ang akong kalag. Hatagan ko nimo og tao nga akong mahalon. Ug magmahal usab nako. Ug ikauban ko sa tibuok na akong kinabuhi. Pues, buhi siya. Karon dayon. Sumpay sa akong asoy kaninyo. Unsa na? Sige na. Tumana na ang akong gihangyo kanimo. Dili ko kana mahimo, Matilda. Unsa? Apan nga no? Kitugyan ko na ang akong kalag kanimo, dili ba? Oo! Apan, dunay mawa kanimo, Matilda. Huh. Unsay buti mo ipasabot nga dunay mawa? Nahurot na nimo gamit ang imong tulo ka wish. Ug imo na nadawat ang usa ka wish.
nga way katapusan kinabuhi. Gawas lamang ug imo kining bakwion ug itugyan mo ni anang tawhana. Oh, unsa? Unsaon mo pagpadayon sa among gugma? Kung adunay mamatay ka na mong duha, dili ka na mahimo. Apan, wa kanay makuha pagikan kanako. No, dili ka na mahimo. Pangita og paagi. Gusto kong mag-uban pa kami sa kumahal. Dili ko gusto mawa siya sa kong kinabuhi. Mawa sa akong tapad. Pangitag paagi. Relax. Kalma. Kalma lang. Gusto. Inguni na lang. Buhion ko siya. Apan, ako na ang iyang kalag. Unsa? No. Oh, dili ka? Sige. Dali raman kung ikaistorya, Matilda. Magilusara ka sa tibok mong kinabuhi. Okay. Sige. Musugot na ko. Dali, rasan kong ikasabot, Matilda. Mabuhi ka. Karundayon. Mabuhi ka, karundayon. Kakusog sa kilat. Napun-an na sa kog sakop, karungad lawa. Bye, Matilda. Tay pa. Ngano pa man mo mata si Moymoy? Ngano pa man siya bulihok? Wa pa siya mabuhi pagbalik. Kadiyot lang, ayaw na pagbiya. Wa pa mabuhi ang ako mahal. Wa ka butuman sa atong gikasabutan. Balik! My love, mahal ko pagmata. Dugay pa ba mahuman ang imong study, Ivan? Dugay pa ni Yaya, oy. Daghan pa ko assignments. Okay, hala, sige. Dihara ko sa sod, ha? Ayaw pagawas din sa imong kwarto. Anhira gyud ka. Na, idadaan na tikadaan sa imong snacks. Milk. Aron nga, di ka na mo gawas din, he. Kasabot ba ka, Ivan? Hala, no? What if kung gusto kong mag-CR? Tawag ako. Okay. Okay na ba? Okay, gyud ayon. Sige, diya ka na. Ay. Ngano ka, no? Ngano kang di man ko niya pagawson? Prisuhon ko niya din sa room. Sige, sa travels, mami, daddy, oy. Dugay kay mauli, do. Hay, dugay kay silang mauli. Mayo ini, no? Nasaka ko, no? Na! Unsa ron? Tingog ikas gawas. Murag naas layo. Kalain paminahon. Nang libaw nga akong balibo. Unsa man ron? Nadlo ko. Yaya! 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 Ayaw makagilo! Oy! Yaya! Ivan! Unsa sa koy? Ivan, nananigawas pa kasi buha kwarto. Di mag-iinam natin ka nga ayaw pagawas. Kinsa man lang siya, Yaya? Boyfriend ko ni Yaya ni mo. Gwapo, no? Gwapo. Gwapo, tinuda. Nga nang may gawas lang ka. Kukuan, naayong Yaya. Nakadungog kong tingog. Weird voice. Weird voice? Oh. Ang butan nga bata, hinanay binangga.
mga bata, hindi Christine, ang sumpay sa kung aso ninyo ning simanaw ng naguluhan. Kay Bulungang Mansion, din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama.